Mga kapuso, di ikalimod nga usa sa mga paboritong prutas sa Pinoy ang tamis nga mangga nga natural lang ang pagkahinog og fresh from the farm. Ug nasayod ba mo mga kapuso nga ania dinhi sa Mindanao ang giila sa Guinness World Records nga pinakabugat nga mangga sa tibuok kalibutan? Kana ang atong hisgutan karong buntaga ug aron tagaan kita og dugang kasayuran, makauban nato si Ma'am Maria Socorro Bojongan gikan sa Iligan City. Ma'am Maria, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Maayong buntag, Cyril. Kanang akong pasalamat nga gitagaan ko niyo ni gayon nga makapaambit sa akong mango ming variety. Ma'am, alang sa kasayuran sa tanan, paunsa ka ba nagsugod sa pagkahilig ug pagtanom og mga mangga? Actually, wala gyud ko ana nang hilig-hilig nga magtanom og mangga. Na kuan lang ko kay atong 2000 way back 1992 na naghatag sa ako ang amiga nako nga og mangga seedling niya bago pa man mi ato himo og balay, so ako siyang gitanom sa tubang sa amo ang lanay kay naman mi portion nga walay atop. Then pagtubo niya nahimo man siyang kuan kanang namunga man siya og dako kay sa tanan nga tamis kay sa tanan. So ako lang na siyang gipanghatag niya. Ang naghatag ani si Mila Marquez kauban ako sa trabaho. Pero ningon siya nga ang iyang mother tree iyang pinalit sa Davao nga Florida kit. Pero dako man kayang diferensya sa iyang itsura sa iyang mga bunga sa iyang dito sa mother plant nga narapod sa next namo nga purok. So nakita gyud nako ang iyang punuan nga grafted niya nga tree. Na ang iyang mga bunga lahi ra gyud sa bunga diri kay ana na ang dark green, dayon pabilog, ana ang iyang kuan din, ang iyang color sa sulod kay magdala man siya sa among office, kanang lahi ra gyud siya kay sa color sa kaning nang mangga nga diri nga bunga sa amoa. Di natingala mi di man mi agriculturist di mi ka-explain nga anong naingon ana, so nagkuan lang mi nga hala ano ka nanong nga iyang color pastel man siya din whereas ang iya dito sa mother dark green, dayon pagkahuman ang shape pagid siyang mother murag halos na mahimong lubi ka kuan kalingin. Whereas ang diri sa kuan diri sa ni bunga diri sa kuha, muro man siya og mango carabao nga kanana ang dako lang gyud siya kay sa tanan. So sige lang mi atong kuan since 1996 nag-start siya nga bunga din panghatag nako sa mga amiga ana kanana ang kanay mangayo panghatag nako ana kanang utilaw manghatag ko. Ma'am, tuig 2009 nagbunga ang imong mingoming tree og 3.5 kilos nga mangga ug sa wala madugay giila kini nga pinakabugat nga mangga sa tibuok kalibutan sa Guinness World Records. Unsa ang storya sa likod niini, ma'am? Then kanana ang pag-abot sa 2009 naka-harvest ang akong husband kuan 3.5 kilos. So nataranta mi ato nga kanana hala anong ginani man siya kadako nga usually mga 2.8 raman na iyang mga so far ato nga time ang pinakadako 2.8 yang anong nahimo man ning 3.5. So there must be something nga lagi ni pahiwatig sa Ginoo nga unsay lagi ni buhaton dapat ani. So mo to nga naka-decide mi nga among ipahibalo siya through sa kanang nang through sa Guinness nga mag-submit mi didto nga kuan siya nga pinakadako. Ga-try mi ga-research ko. Dayon ang pinakadako ato nga time is only 2.4 kilos. So dugay ra na namo nga na-break ka ng 2.4. So among gipadala tong 3.5 dayon kanang mo na siya nga after mga October 3 months na nadawat na mo ang certification from Guinness nga na-break na mo tong record. Ma'am Maria, please tell us about aning imong mingoming sharing advocacy. Unsay pamaagi ani, ma'am? 2012 nag-post ko sa Facebook nga manghatag kog science ako na lang manghatag na lang kog science kanana ang willing ko nga akong ipa-ship sa kinsay gusto mangayo para nga kanana ang ma-distribute lang yun siya kay makuan ko nga kanang sayangan ko kada magtaon ko kalami man jud kay mag-enjoy mi sa kalami jud kay tanan niya daghan ko untang gusto maka-share niya usa ra man ni kapunuan, so gamay ra ang maka-share sa akong makakaon, whereas kung ako siyang i-share sa uban nga magtanom pud sila daghan ang kanang maka-enjoy sa mga bunga. So ginapanghatag ko siya kanana ang continue akong panghatag until such time nga kanang na tud karon gani napa ko schedule na pud sa every year karong 20 bana ko siya sa batch 8 karong 2021. Ma'am, unsa pud ba ang proseso ug kinsa ba ang mamahimong makapangayo og science o seedlings aron sab makapatubo sila og mingoming variety? Mangdawat ako mga request, wala ko'y kanana ang kuan nga magpili ko unsa sila din ha, unsa ilahang bata tigulang, unsa gender, unsa ilahang mga religious kuan affiliation nila, mga political mga affiliation nila. Basta anybody, ang ako rin yung pangayon nga dili pagkwartahan.
dili sila magkanan ng baligya. Mura jud akong pangayo nga di magbaligya. Dayon, mo promise pud sila nga ila pong ipanghatag sa uban para ma-spread ang blessing forward. Kaning mango-ming ma'am, unsa ba ang qualities ni ini? Ang iyang tumoy, na siya ay kanang nang yellow na, magsugod na naghinog, yellowish na ang iyang dapit sa iyang tumoy. So mo na siya ay hinog na, dili jud ni mo hulaton nga mo kuan jud siya, mo yellow jud siya. Dili pud siya dapat imong kalburuhan kay natural raman gyud siya, mamunga raman siya og iyaha dayon pagkahuman wala spray wala ko fertilizer sa iya, tamis siya kaayo dayon kana na ang iyang color sa iyahang unod kay orange, yellow orange. Ug ma'am, siyempre sa pipila ka tuig nga hinaguan nimo no, karon nga aduna nagyoy atensyon sa imuhang mangga nga variety kining mango-ming. Unsa imuhang ginabati ma'am? Nagpasalamat ko nga kanang naang daghan siya kay nga ako ra yung intention nga dili siya mawala nga kanang naang variety nga sa future generation naala gyapon siya mukalat na siya daghan ang makatilaw sa iya, makatanong sa iya, pero wala koy kuan sa iya nga pagkwartahan ako siya, so dili kay ko interested nga kanang naang mo kuan jud siya nga kanang nang ako gud siyang i-market, wala sa mangayo lang moray makatanom. Daghang kayong salamat Ma'am Maria sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug padayon sa imong maayong buhat amping pirmi. Salamat. Sa kansa gitong interested yun sa Mango-Ming, visit lang sa akong page sa Mango-Ming Highlights para kanang mga basin na kaunahon na mo pangayog mga science, willing ko manghatag by batches akong pagpanghatag. Kini ang At Home with GMA Regional TV.